Hi guys, good evening. Hapit na maluto ang manok na Bisaya oh. Bisaya pagkaluto. Ay Bisaya. Atoy pelayla ang atong chief cook. Inaynayan atong pelayla introducing Adon the Master Chef. Ah, yun rin nga, saan ka na bang mga mahinang nila lang. Eh, Parat! mahinang nila lang ba? Manok Bisaya na siya, digi na siya ingon nga Bisaya pagkaluto. Bisaya kinsa nga manok. Bisaya nga manok, English nga pagkaluto. Tinikman ulit. Guys. Oh. Strong kayo, matapang oh. Sarap. Ready to eat! Bisayang manok. Introducing. Pumok pa guys okay. Bata pang manok ba? Imo nang inyo nang binyo ito. Brad? Kain na na. Ano ba? Tadi. Ipagawa mga Parikoy! Kain na na. Ali, kaon ta. Ali ba? Kaon ka ba? Hindi Ano na. ka kaon? Hindi ka makaon.